Oo, ni support na siya. Kaya ako ni madugay. Tama. Wala, pangihi. Sama pangihi ka na. Nangihi pas gid. Pag uy, ito ka na. Uy, dili ka na. Pataka. Dagat, uy. Dagat may na siyang hunahuna. Doon na lang ni San Juan, no? Nami. Nanuloy na po mo. Hindi mag-isa ninyo. Ay, mao. Sige, oy. Sige, kay. Welcome to city. Kamunduhan ni Diana. Sige. Dali, dayon mo. O, apil ka nag-give. Nalalagay pulis. Ambulance eh. Oy, ako lang lagyan dire. Mulagbok pa mi, mulagbok. Wala entrance. Wala may entrance, ma'am? Mulagbok lang. Entrance, ganahan ka. Di sa mudawat. Di sa nimo daw. Di sa mudawat og entrance. Ka man man chik-chik. Apila nilang ni Ames? May mo naman daan. Ay, wala, napataka na ko. Apili mi dagyan. Okay sa may. Ikaw lang Kanindot ba uy, diri uy? Wow. Ha? Di pa uy. Uy, naglanog-lanog yung tingog. Uy, ang atong payong, wa mada. Unsa sa tuhan to? Napuday kananan. Mo mo tukata ba kung taim? Dong, ay pag una dong. Nindot ba de? Uy, gib. Gib pa puyo. Uno. Sige, sige, picture. Hey, padol. Okay na, iba ko maning tanong. Agoy, uwan, atong payong, mamada. Oy na, mauna. Ligo. Kanin do tayo nga magabi, no? Gabi, uwan na. Unsa? Ay, ligibi ay. Wala akong pasayan. Abig pasayan. Kuha kayo. Pasayan. Kanin do, diri. Pasayan na ayun ko na. Tawag din. Gib, ay pagkuhan ha. Dagat na ba na, Gib? Di na ba taka mamulang, oy? Bantay jud ka. Kung ano na, ambot lang jud. Kita, dagan na malumos. Gib! Layo man mas MM. Di sa do'y malubog sa nanay kita. Dagkan tig mo. Wow, hindi na ka. Matanda. Yeah! Hinay ha? Hinay. Dalam siguro ni minutes. Matanda ka. Ay, kakuyaw. Gib. Ay! Asa rin siya? Picture that dong. Gib, bigyan na. Sige, bigyan. Gib, picture uy. Okay, no? Ems! Hi! Nga naman di ay? Nanay si di ay?
Uy, nagtuo ka nga. Kanang sisi makasama. Da. Uy, hait ba yan na si teacher? Yes. Kami sisi. Sama dyan na. Wala tayo, apli na. Ah, sisi. Oo, na ay sisi. Pag-alisod. Nanay suday, uy. Dahil, Manisi, di lang kay dagan. Law, madayani kamay no. nakatungkos na nani, nakita mo kayo dito, ano? Ah, taga-tuhod ra? Di, uy. Ang pisi namin nakita. Pisi, Roy. Laong ni, oy. Laong. Naon day ba, naon? Ate ba? Kaya hindi pa na siya law. Maunlod ni. Ako mo ba? Nagdugoy ko, ano, oy. Sa dagat, ha? Pauwi na, me. Patay, ba ka naman? Vlog ka na punta. Hindi, nani sugang niya. Nindot ni siya. Nindo din tano. May padag ng ngit-ngita. Napod siya pikas. Smash them. Ultra zip line. First blood. Di kantin Nefcofa seafood. May kantin. Di mo magutman dirig manuroy mo, Ims. Kay... Matubigan sa na din hinong kay oh na may na nagtimba kong tanom ay. Na ay mangu anday no. Taas sa day Ims oy. Taas ma'am na sige tuwa nag-una. Nasampa. Jeb! Wee! Wee! Ems! Oh. Oh, napulis like on. Ice cream time. Okay lang. Oh, di mo mo kita ring dako kay alimango. Ay, manggawas na. Nami, bye-bye. Bye. Ari ko sa mga nindot. Nindot dali guys. Naranisa, naungan, ormok.